Padayon nga gipakusgan sa pamalaang panlalawigan sa Sarangani ang emergency response protocol o referral system sa mga ospital niini aron pauswag ang serbisyo panglawas ug masiguro ang kaluwasan sa mga residente. Sumalak ang Provincial Health Officer Dr. Arvin Alejandro, gidasig ang publiko nga magmatngon batok sa mga pinaakan sa bitin ug dalon dayon sa labing duol nga balay tambalanan sulod sa kritikal nga 30 minutos alang sa initial stabilization. Lakip sa unang pagdumala sa pasyente paghatag og steroids og antihistamine samtang ang mga kaso nagkinahanglan og anti-venom o refer ngadto sa gikatakdang pasilidad sa rehiyon sama sa Howard Hubbard Memorial Hospital sa Pulumulok nga snake bite referral facility sa Region 12. Dugang panihando ang importansya sa dali nga pagdala sa biktima sa ospital ug paglikay sa paglangan tungod sa tradisyonal nga pamaagi. Matud pa niya nakarecord ang probinsya og mga 5 hangtod 7 ka kaso sa pinaakan sa bitin matag tuig. Diin ang kasagarang hinungdan sa kamatayon mao ang ulahi nga pag-abot sa ospital. Samtang ang mga pasyenteng dali nga na-refer pinaagi sa hustong protokol ni aging tuig malampusong naluwas. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.